Nagkatensyon na tubangan sa opisina sa Agdao Multipurpose Cooperative sa Obrero, Davao City nitong Sabado sa gabi, Marso 29, 2025. Diyang girumbo sa kapin 300 ka mga miyembro sa kooperatiba. Makita sa video ang gihimong kasamok sa mga miyembro sa Coop. Dunay nang labay og bangko ug pugsanong giguba ang portahan sa opisina sa Coop. Nagmalampuson ug nasulod gyud sa mga miyembro ang opisina. Giguba sa mga miyembro sa kooperatiba ang ilang opisina aron sumala pa ilang pakanaugon ang general manager sa kooperatiba tungod sa giyong aligasyon nga gikurakot sa general manager ug mga opisyal ang ilang ginabayad. Sa pahayag sa Coop, gikumpirma niini nga mga awol og terminated nga mga empleyado ang gingong nangulo sa kasamok sa opisina sa Agdao Coop. Daling girespondihan sa mga pulis ang kagubot sa lugar. Gipresenta sa Legal Counsel sa Coop ang ilang temporary restraining order kon TRO nga gi-issue sa Court of Appeals nga dunay petsa nga Disyembre 17, 2024. Ang petisyon gisumite sa kampo sa General Manager nga si Michael John Histopa sa korte alang sa TRO. Kay illegal sumala pa ang gihimong Special Representative Assembly nila Alexander Malaki nga miangkon nga sila ang lehitimong Board of Director sa Agdao Coop. Nga na ay mga around 300 members sa Agdao Coop nga ni sulong ni pugos og sulod sa mga building, no, without permission sa sir nga bawal gyud kay ang uban ato is dili na siya member mo nang hangyo og hangyo sa ato ang acting city director sir na Police Colonel Hansel Marantan, hangyo og remind sa mga members nga dili na siya buhaton pag-usab. Kay gumikan ato nga kasama good sir kung naay possibility nga pwede ganin na ami dapon ato gumikan sa panghitabo, pero remind lang sa ato ang acting city director, warning pod no sa mga members nga kung buhaton pa nila usab nga makakosog ka ng kasamok and makaapekto pod sa ato ang peace and order sa ato sa Davao, is may possibility nga dakpo namo sila sir. Gisultihan sa DCPO ang mga miyembro sa Coop nga iagi sa legal nga proseso ang ilang reklamo. Warning na siya no pahimang sa mga members. Kay kung naa sila reklamo sir na mga violations, complaints against the administrator, ipaagi nato sa sakto nga proseso, sa legal nga proseso. Kahinumduman nga dunay duha ka faction ang nagdumala sa Agdao Multipurpose Cooperative. Agosto 18 sa miaging tuig nagpatawag og Special Representative Assembly kun SPA. Migawas nga duha ang milingkod nga mga Board of Directors sa Coop ang gipanguluhan nila Histopa og Interim General Manager nga si Malaki. Daan nang gibarugan sa Cooperative Development Authority kun CDA nga legal ang gipahigayon nga SPA sa Davao City nga gitambungan sa kanhing mga empleyado sa Agdao Multipurpose Cooperative ug giklaro sa CDA nga sila ang nagpatawag sa SPA kay usa kini sa ilang mandato. Sukwahi sa giingong ang mga gipangtanggal nga kanhing mga empleyado sa Coop ang nagpatawag sa assembly. Aminado ang CDA nga midangop sa ilang opisina ang kanhing mga empleyado sa Agdao Coop nga nawalan og trabaho. Pagka Setyembre 2, 2024, pugsanon sab nga gisulod ug giransak sa kanhing mga empleyado sa Coop ang Matina, Mintal ug Kalinan branch. Sumala sa kooperatiba, Marso 2024 pa gipang terminate ang ubang empleyado sa Agdao Coop nga miapil sa gihimong kagubot sa ilang mga branch. Resistance and disobedience to a person in authority ang posibleng atubangon sa mga miyembro sa Coop nga nangbulabog sa opisina. 56,000 ang miyembro sa Agdao Coop sa tibok 23 ka mga branches. 15 ka mga branches ang sa Davao City. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.